ania na kita karon sa ika-8, no? Ubay-ubay gining ato ang sermon, ato ang bahin, kawalong bahin sa ato ang serye nga naguluhan og Moises, mga pagtulunan sa kinabuhi sa nagduha-duha nga bayani, no? So nining higayon na mga igsuon kini ato ang katapusan nga bahin sa atong wali, bahin sa ato ang serye. Mao ni ang panahon nga si Moises milugsong nagikan sa bukid sa Mount Sinai, no? Dala na niya ang duha ka papan atong sa 10 Commandments, tablet, no? Dili lang day na karon lang na ang tablet sa una pang panahon na tablet, no? So mas advanced gyud ang Ginoo kaysa ato ang siyensya, no? Sa atong technology. So makita nato dinhi nga ang duha ka papan gidala ni Moises kay ang unang papan gibuak man niya kay siya nasuko. Mao toy gisulatan tugig nangayo ang Ginoo, nangayo ang Dios og ikaduha nga papan aron isulat na usab niya pagbalik ang iyahang mga sugo, no? Nasuko si Moises niya itong higayuna tungod sa kasuko niya ni Aaron o sa mga katawhan nga nagsimba sila og baka, no? Nga ang ilang mga bulawan ilang gisunog niya paghuman giitsas kayo nahimo na yung baka mo paingon ni Aaron, no? Mao man giingon sa Biblia. So mga igsoon din mao ni ang hinungdan nganong iyahang gilabay ni ang katong papan. So wala si kahibalo si Moises ni higayuna nga sa pagkanaog niya sa bukid naghayag ni dunay nagdanag ang iyahang panagway, wa man sa kahibalo ani. Ang hinungdan ni mga igsuon kay siya nakigsulti sa Dios. Kauban siya sa Dios didto sa bukid. Unya ang mga tao si Aaron nahadlok niya. Pero iyang gitawag siya o gihatag ni Moises ang tanang sugo nga gihatag sa Dios alang sa iyang mga katawhan. So mao ni ang uluhan nato ning atong ikawalo nga bahin sa ato ang serye. Naguluhan kini og pagsimba usa ka tubag sa kasing-kasing ngadto sa Dios. Mao ni tubag sa ato ang kasing-kasing ngadto sa Dios pinaagi sa atong pagsimba, no? Ug atong basahon kini ato kining gikutlo sa mga sitas sa Exodo 35:20 ngadto sa 29. Ug akong gihangyo ang mga kaigsuonan, ang kongregasyon nga manindog ta atong basahon kining mga sitas nga gihatag kanato sa Ginoo. So atong basahon ang Exodus 35:20 ngadto sa 29, no? Sa gihapon akong gihangyo ang kongregasyon nga atong puli-pulihan og basa kay ubay-ubay man no? Atong puli-pulihan og basa ang maong bersikulo inyong makita diha sa screen. Ako'y muna og basa sa bersikulo 20 kamo sa 21 anya padayon ta. Okay. Sige akong basahon ang bersikulo 20 sa Exodus 35 nag-ingon unya ang tibuok katilingban sa katawan sa Israel mibiya gikan sa atubangan ni Moises. Nangadto sila ang mga lalaki o mga babae, ang tanan nga may mahinangpon nga mga kasing-kasing nagdala og mga dayan-dayan, mga ariyos, mga singsing o mga pulseras o ang tanang matang sa butang nga bulawan, ang matag usa naghalad ug usa kahalad nga bulawan ngadto sa Ginoo. Ang matag usa nga nakahimo paghalad og plata o bronze nagdala niini ingon nga halad alang sa Ginoo ug ang matag usa nga nakaplagan nga adunay kahoy nga akasya nga magamit alang sa bisan unsa nagdala niini. Ang tanan ng mga babae 26 ba? Okay. Ang tanan ng mga babae nga ang kasing-kasing nagtandog kanila uban sa ang katakos
nagkalinyas og mga balhibo sa kanding. Og pahumot og lana alang sa suga, og lana nga igidihog og alang sa humot nga insenso. 99. Mga babae o mga lalaki, kasing-kasing sa pagdala og bisan unsa alang sa bulhaton, isugo sudyog. Ginoo pinaagi kang Moises aron ilang buhaton, nagdala nini ingon nga ilang kinabubot-ong halad ngadto sa Ginoo. Magampo ta. Amahan na mo nga langit nun, balaan nga Dios. Ikaw ang Dios nga nagmugna sa tanan, ikaw ang Dios nga nagtagiya sa tanan, ug ikaw ang Dios nga nagkontrol sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Salamat Ginoo nga imo kaming gitagaan na usab og laing higayon nga kami makatuon sa imong balaan nga pulong. Salamat Ginoo Dios sa imo kaming gidala ning maong dapit nga hapsay malinawon ug alay daotang mga panghitabo Ginoo. Lord, among gituboy da sa pagampo Ginoo kining maong pagpangalagad, kining maong pagsimba Ginoo God nga ikaw magpataliwala kanamo. Ikaw Ginoo Lord God maghatag og kaalam sa matag usa Ginoo Lord God aron kun unsa man ang imong mensahe nga imong ihatag kanamo nining kahaponon, amo gayong masabtan Ginoo Lord God ug amo kining tipigan sa among kasing-kasing ug ibutang namo sa among unahuna ngaron kami magapuyo usab niini ug amo kining magamit sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Kun unsa may among makab-ot Lord, ikaw lamang ang among ulian sa tanan dungog, himaya, pagdayeg ug pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manuluwas ang tanan mag-ingon. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So mao ni naguluhan nato ang ato ang ikawalo nga bahin sa atong wali karon mao ang pagsimba usa ka tubag sa kasing-kasing ngadto sa Dios. Dinhi ning maong kapitulo atong makita nga ang paghatag sa Dios sa mga Israelitas sa eksakto gayud ug daghan nga mga pahinumdom mahitungod sa pagtukod sa balaang tulda. Mao na ni ang tabernakulo. Nakikistorya pa ni higayuna ang Dios kang Moises dito sa tulda sa tagbuanan. Kining tulda nga tagbuanan nga iyang istoryahan mao ni ang gihimo ni Moises, dili ni mao ang balaan nga tulda nga mao ilang pagabuhaton nga butangan unya sa tabernakulo. Ug ang mga Israelitas nakabato na silang huna nga maghimo na sila ug usa ka lugar nga muhaom gayon kun asa sila musimba. Kay kun atong makita naa sila sa ilang tagsa-tagsa ka kampo, anaa sila sa tagsa-tagsa nila kanahimutangan, apan wala sila'y eksakto gayud nga lugar nga sila magakatapok diin sila magampo ug magalagad sa atong buhi nga Dios. Ang tumong og tuyo sa Dios mao nga ang pagsimba kaniya mao gayud ang maguna sa iyang katawhan. Sama usab sa atong panahon karon mao gini ang naa sa kasing-kasing sa Dios nga maguna gayud kanato ang pagsimba ug pagpangita sa gingharian sa Dios. Nga hatagan nila og prioridad ang ilang buluhaton sa dili pa sila maghimo sa ilang mga puloy-anan. Mao ni gihimo sa mga Israelitas nga sa wala pa sila magplano maghimo silang mga balay uban pa nilang mga pananom, ilang giuna ang pagsimba sa Dios sa dili pa magsugod ang bisan unsa nga ilang gibuhat o mga buluhaton. Ang Dios gusto nga sila mututok gayud sa pagsimba. Mao nga gisugo sila sa Dios sa pagtukod niini balaan nga tulda. Sama sa pagpanudlo ni Hesus sa bagong panahon karon, sa bagong tugon, nag-ingon dinhi nga unahon nato pagpangita ang iyang gingharian ug ang iyang katarong. Mao ni ato ang i-focus, ato ni itutok sa atong kinabuhi nga atong mabasa sa Mateo 6:38 nga nag-ingon, apan maoy unaha ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanan idugang kaninyo. Dili kini physical nga gingharian ang ato pangitaon mga igsoon, kundi dili usa kini ka espiritual nga bahin dinhi sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Ang giingon sa Ginoo nga unahon nato siya pagpangita pinaagi sa atong pagsimba. Mao ni usab usa ka tubag sa kasing-kasing sa atong kasing-kasing ngadto sa Dios sa iyang kamaayo sa ato ang kinabuhi. Sa bag-ong panahon karon sa atong panahon,
daghan karon nga ang kasagaran mahitabo unahon nila pagpangita ang ilahang panginahanglan. Tinuod ba? Usahay ako guilty sa ko ana. No? Mahitabo na nato tungod kay moingon sila nga ay tao ra man gud ta. Ko nga pasalamat ka kay tao ka. Saon na lang ug dili ta tao. Samo ta kitang di mangita sa Ginoo. So moingon na sila nga tao man ta, ang kinahanglan gud kay tao ta, kay balo ta kisa din tagikan kisa naghimo nato ang Dios ang tanan. So unahon nato pagpangita ang Dios, no? Mao ni giingon dinhi nga unahon nila pagpangita usahay ang ilang panginahanglan ug una pa nila pangitaon ang gingharian sa Dios kun sila matagbaw na sa ilang panginahanglan. No? Makaingon ka. Ang mga tao unahon gyud nila ang ilahang pagpangita sa ilang panginahanglan. Giuna nila ang ilang kaugalingon ug nahug na lang ikaduha ang ilahang pagpangita sa mga butang sa Dios. So mao ni usahay mahitabo sa atong kinabuhi mga igsuon kung kita nakalimot na sa ato ang mandate o sa pagtawag sa Dios dinhi nato sa kalibutan. Makita nato dinhi nga dunay tulo ka butang. Kung maghisgot kita pagsimba, tulo ka butang mahinungdanon nga mga butang mahitungod sa pagsimba. Ang una, ang tawag sa pagsimba. Mao ni kitang tanan mga igsuon walay gipili sa Dios kundi kitang tanan gitawag gayod sa pagsimba sa Dios. Ang ikaduha mao ni ang paghalad sa pagsimba. Sa dihang kita musimba sa Dios aduna kita ihalad sa Dios. Ato kanang makita sa pagpadayon nato sa ato ang paghisgot nining mga pagtulunan. Ang ikatulo ana ang buluhaton sa pagsimba. Kung kita gitawag sa pagsimba, kinahanglan maghalad kita sa atong pagsimba ug dun na kitay buluhaton niini mga igsoon. So atong makita dinhi ang una atong isgutan. Kiningingon dinhi sa Exodo 35:1 ngadto sa 3. Mao ni ang una ang tawag sa pagsimba. Atong mabasa ni sa bersikulo 1 ug ngadto sa 3 sa Exodus 35 nagingon. Unya gitigom ni Moises ang tibuok nga katilingban sa katawan sa Israel ug miingon kanila. Kini mao mga butang nga gisugo sa Ginoo kaninyo nga inyong buhaton. So ato makita sa bersikulo 1 nagsulti na si Moises sa tibuok katilingban nagsulti nga mao kini ang mga butang nga inyong pagabuhaton nga giingon sa Dios. Himuan ninyo ang inyong bulhaton sulod sa 6 ka adlaw. Apan ang ikapito nga adlaw himuan ninyo nga adlaw ipapahulay sa balaang pagpahulay ngadto sa Ginoo. So makita nato mga igsuon nga sa 7 ka adlaw, no? Ug ato lang maumani atong usa ka semana 7 man ka adlaw. So ato lang atong ingnon nga sa usa ka semana ang 6 ka adlaw moy gihatag kanato sa Dios nga kita mo trabaho. Ang ikapito nga adlaw mao ni ang adlaw nga ipapahulay ngadto sa Ginoo. Si bisan kinsa nga magbuhat og bisan unsa nga bulhaton nining adlaw kinahanglan nga patyon siya. Ayaw kamo paghaling o kalayo diha sa tanan ninyong mga puloy-anan panahon sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong tan-awon ning 3 ka bersikulo mga igsuon makita nato kung unsa gayud ka grabe gyud ang ang Ginoo ang iyang pagsugo sa Ginoo nga wala gyud mo trabaho sa ikapito ka adlaw. Apan dili gina makalikaya nato sa atong unahon unsaon man nga kami nagtrabaho man mi og Domingo. Kasagaran karon wa na may pili ang adlaw, no? Mohatag mag one day ka day off or labi na gyud di mahog sa Domingo. Makaingon gyud ta nga ang adlaw nga ni Domingo igpapahulay dili gyud angay mo trabaho. Kini nga context mga igsuon mao ni adto ning panahon na. Mao ni giingon dinhi nga si bisan kinsa magbuhat o bisan unsa nga bulaton ning adlaw kinahanglan patyon siya. Ingon ni ana kay strikto ang Dios nga implementar sa iyang balaod sa adlaw nga ipapahulay. Apan kun atong basahon ang taga Kolosas 2:16 nag-ingon dinhi. Mahitungod kini sa adlaw nga ipagpahulay o Sabat, no? Ningon ni busa ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo mahitungod sa pagkaon o pag-inom o mahitungod sa kasaulugan o sa bag-ong subang sa bulan o sa adlaw nga ipapahulay. Dinhi si Pablo naghatag og mensahe ngadto sa taga Kolosas kay iyang giingnan nga ayaw kamo pagpadala sa mga istorya nining ubang mga tao, mga false teachers nga moingon sila nga kinahanglan mo pahulay ka sa ikapito ka adlaw.
Kay tungod kay gisunod man nila ang daang tugon, apan dinhi mga igsuon, dili kani wala kani nato gituman, dili sa wala gituman, wala kita musubay dinhi apan atong gihimo ang tuman usab sa adlaw nga igpapahulay. Makita nato sa Marcos 2:27 nag-ingon. Unya siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Mao ni gipasabot ni Marcos sa iyang basahon nga ang kanang adlaw sa pagpahulay dili na wala na buhata para sa tao. O dili kita gibuhat para ni ana. Ang kanang adlaw nga ipapahulay gibuhat kana nga aron kita makapahulay nga gihatag kanato sa Dios. Walay adlaw nga gibutang dinha og atong tanawon kanang Sabat ug sa una pa na ang gipasabot na Sabado, no? Pero dili man ta Sabadista. So doon na gyoy adlaw, usa ka adlaw sa 7 ka adlaw, wala gibutang dinhi nga usa ka adlaw sa 7 ka adlaw kinahanglan atong ihalad ug atong igahin sa Dios. Pinaagi sa pagpangalagad ug pagsimba ug pagpasalamat kaniya. Gisugdan kini sa Dios nga pagpanudlo bahin sa pagsimba pinaagi sa pagpahinumdom. Sa Israel nga ang ilang relasyon uban kaniya makita ug maklaro kung gibantayan ba nila ang adlaw nga igpapahulay o wala. Mo ni gihimo ni nga balaod sa Dios kay aron makita gayod sa mga Israelitas kung ila bagyon gibantayan o bisunod bagyon sila sa adlaw nga igpapahulay o wala. Dinhi sa mga bersikulo sa 1 ug 3 atong makita nga ang Dios nagisgot mahitungod sa paggamit nato sa atong oras. Adunay nakalangkob ani, adunay nakalakip ani nga oras. Mahitungod usab kini sa balaod sa adlaw nga igpapahulay. Kini nagpasabot nga mahitungod sa pagsimba pinaagi sa paghinumdum sa Israel nga ang ilang relasyon ngadto sa Dios makita og mapamatud-an kung sila nagtuman ba sa adlaw nga igpapahulay o wala. Mao ni ato makita mga igsoon nga kining maong balaod mao ni gihatag ngadto sa Dios niadtong panahon na sa panahon sa mga Israelitas. Ug ato makita sa maong sugilanon nga gituman gayud kini nila. Ang Israel gipahimangnuan sa Dios sa ilang pagsimba ug nagisgot kini og paghatag ug nahilakip na ang ilang panahon o oras. So kini maong pagsimba nga atong gihisgutan dinhi mga igsoon kining ang tawag sa pagsimba sa panahon sa mga Israelitas aduna kini nahilakip nga panahon o paggahin og oras ug paghatag ang pagtuman sa adlaw nga ipapahulay nagpadayag nga ang tanan nga anaa kanila iya sa Dios. Sumao ni atong makita dinhi mga igsuon nga gipasabot gayud nga ang adlaw igpapahulay gihatag kanato pabor kanato sa Dios. Ug mao kini ang paghatag kaniya kanato og pagpahulay apan dili sa ingon nga nipahulay ta nga wala tay buhaton. Pero kung atong makita og balikan nato ang mga bersikulo ningon bisan pa gani ang paghaling og kalayo diha sa tanan ninyong mga puloy-anan panahon sa adlaw nga igpapahulay dili kana mahimo nila sa ilang panahon. Apan ang gipasabot ni mga igsoon sa adlaw nga ipagpahulay nga kining adlaw atong buhaton mao ang pagpangalagad sa Dios ug pagsimba sa Dios, pagahin og panahon sa Dios ug paghatag og gasa ngadto sa Dios. Aduna lamang sila'y 6 ka adlaw sa pagtrabaho ug ang ika-7 iya sa Dios. Mao ni ilang gi-practice, mao na ang kultura. Mao na nga ang kultura sa mga pagano nga nakakita nining maong practice sa mga Israelitas, makaingon sila nga binuang man ang ilang gibuhat. Ngano man, tungod kay makita nila nga giusikan lang nila ang usa ka adlaw nga daghan unta silang mahimo. Apan sila walay gibuhat, sila nagpahulay. Mao ni mga tao, mga igsuon nga ilang gitan-aw kung unsa gyud ang ilang mahimo alang sa ilang kaugalingon. Gitawag sa Dios ang iyang katawhan nga igahin nila ang usa ka adlaw sa 7 ka adlaw aron pagahin og panahon sa Dios sa iyang gipangbuhat iyang creation, no? O sa iyang mga panalangin sa ilahang kinabuhi mo ni katuyuan sa Dios nga kita mo pahulay, kita mo puyo sa ika-7 ka adlaw dili sa ingon nga wala tay gibuhat apan atong gihandom kun unsa gayud kamaayo ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi kay kun magpadayon lang tag trabaho sa tibok semana makalimutan nga ana ay Ginoo nga naghatag usab og kay gayon na nato nga kita masuod ngadto kaniya, no? Numduman nato nga iya sa Dios ang 7 ka adlaw og kini agi og sakripisyo sa ilang panahon utak na alang sa Dios. Mao ni usa ka bahin sa pagsakripisyo sa mga katawhan nga ang usa ka adlaw ilang igahin sa Dios.
Matod pa sa usa ka philosopher nag-ingon siya, ang pinakadako nga gamit sa atong kinabuhi mao ang paggahin ini sa mga butang nga mulungtad. Ang pinakadako nga gamit sa atong kinabuhi mao ang paggahin ini sa mga butang nga mulungtad. Kaning butang nga magpadayon mulahot time dili matapos dayon. Unsa man kini mga butang nga, no? Ang pag-alagad sa Dios, ang pagsimba sa Dios, ang paghatag og panahon sa Dios. Mao ni mga butang mga igsuon nga mapuslanon kayo tungod kay kini atong gibuhat ngadto sa ato ang Dios nga magbubuhat sa tanan. Kung aduna may panahon, hinumdumi ninyo. Kung aduna may panahon nga ang oras bililhon, dili na ugma, dili na unya, kundi karon. Karon ang atong panahon, karon nga takna, mauni ang panahon nga bililhon alang kanato tungod kay ania kita dinhi nagdaig ug nagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug dili nato makuha kining mga oras nga milabay na. Ang atong oras importante kayo tungod kay kini una talagsaon kaning atong oras. Dili na nato mabawi kun mulabay na, no? Dili na gyud nato na mabalik, dili na nato na magamit, dili nato mabalik ug dili nato makuha ang maong takna nga mulabay. Kanang oras nga nibalik mga igsoon nato ra nang makita sa salida, narana sa mga pelikula ra nato makita nga ang adlaw mo balik, ang panahon mo balik. Pero nasayod mga usar gyud na makapahimo ni ana. Ang Dios ra gyud ang makapabalik niya ng oras. Nayo sa kasugilano ng mga igsuon nga sa diyang sakit si Hezekiah, ngay malatyo na siya, si propeta Isaias miadto ngadto kaniya, ningon ang Ginoo, Hosea ang imong balay. Ningon dinhi nakita nato na Isaias 38:1 ug 8. Atong basahon, lakbit kini mga igsuon. Para atong makita kung unsa gayon kagamhanan ang Ginoo. Bisan ang oras dili nato mabawi, dili nato mabakwi, dili nato mabalik, apan dinhi atong makita nga ang Dios ra makahimo nini. Mao ni ang sugilanon mga igsoon niadtong adlaw si Hezekiah na sakit ug malatyo na. Si Isaias nga propeta nga anak ni Amos miadto kaniya og mingon, mao kini ang giingon sa Ginoo, Hosea ang imong balay kay ikaw mamatay, dili ikaw maulian. Unya gipatubang ni Hezekiah ang iyang naong ngadto sa bungbong ug nangampo ngadto sa Ginoo. Ug mingon, hinumdumi ay karon o Ginoo, ako lang amuyo kanimo. Giunsa nako paglakaw sa imong atubangan. Ang matinumanon uban sa usa ka hingpit nga kasing-kasing ug nagbuhat sa unsay maayo diha sa imong pananaw og si Hezekiah mihilak sa hilabihan gayud. Mao ni ang pagkigsulti niya, mao ni ang pagampo niya ngadto sa Dios sa digingna na siya nga hapsaya ang imong panimalay kay ikaw mamatay na. Unya ang pulong sa Ginoo miabot kang Isaias, propeta Isaias, niingnan siya sa Dios nga lakaw og sulti si Hezekiah, mao kini ang giingon sa Ginoo nga ang Dios ni David ang imong amahan, nadungog nako ang imong pagampo, nakita nako ang imong luha, tanawa, dugangan nako og 15 katuig ang imong mga adlaw, no? Timan dungagan sa Dios og 15 ka adlaw ang iyang kinabuhi. Luwason nako ikaw og kining syudara gikan sa mga kamot sa hari sa Assyria. Mao ni saad sa Dios. Luwason nako kining syudara sa mga kamot sa hari sa Assyria ug panalipdan nako kining syudara. Kini mao ang ilhanan alang kanimo gikan sa Ginoo nga ang Ginoo mobuhat niining butanga nga iyang saad. Muhunong tagkadiyot. Unsay gisaad sa Dios nga siya pun-an og 15 katuig ang iyahang kinabuhi. Ug luwason siya sa mga kaaway sa hari sa Assyria ug panalipdan ang maong syudad. So kini atong makita mga igsuon nga mga saad sa Dios iyang gisulti dinhi padung, no? Umaabot. Apan sa bersikulo 8 atong makita dinhi, ningon dinhi, tanawa. Tanawa, isibog nako og napulo kalakang ang anino nga nahimo sa adlaw diha sa takna nga nanaog sa taknaan ni ahas. Busa ang adlaw mipasibog og napulo kalakang diha sa taknaan diin kini mipaubos. Ako ni sigutan mga igsuon kay sa ato nang giingon ang Ginoo ra gyud ang mupabalik sa oras. Nahibalo ba mo ani kung pila ka minutos ang gipabalik sa Dios ang taknaan?
ubos mukulang 40 minutos nga gibalik sa Dios ang oras. So atong makita nga mahimo din na, pero ang Dios sagod dili kita makahimo niana. Busa atong makita mga igsoon, giila sa Dios nga ang atong oras ang pinakabililhong butang nga anaa kanato. Mutuo mo ana. Mao ni ang pinakabililhon nga butang, mao ang oras nga anaa kanato. Mao kini ang oras nga atong igahin sa Dios. Mao kini ang bahin sa pagtawag kanato sa Dios, sa pagsimba o pagpahinumdum kanato nga ang atong kinabuhi iyaha. O kini naglangkob og oras ug ang atong oras sinumdumi nga iya kini sa Dios. Siya ang tag-iya o kuhaon kini niya. Kuhaon kini sa Dios sa panahon nga iya kining pangayoon. Dili kita makapugong nini mga igsoon. Atong makita unsa kahingpit ang balaod sa Dios nga kutob sa mutrabaho sa ikapito ka adlaw patyon mao ni atong gibasa nga sitas. Bisan pa og maghaling og kalayo mao ni akong ginaingon na gidili kini sa Dios tungod kay nahisupak kini sa iyang sugo. Usa kini sa balaod sa napulo ka sugo sa Dios nga atong tahuron ang adlaw nga ipapahulay. No? Kung atong mabasa diha sa taga-Kolosas nag-ingon dinhi sa 2 Kapitulo 2:16 nag-ingon dinhi, busa ayaw tuguti nga dunay maghukom kaninyo mahitungod sa pagkaon ug pag-inom, mahitungod sa kasuulugan o sa bag-ong subang sa bulan sa adlaw nga ipapahulay. Gibasa tanig balik mga igsoon kay ang gipasabot dinhi nga dili kita magpadala sa pagsaway sa mga adlaw nga balaan. Labaw na ang adlaw nga ipagpahulay kay kini adlaw nga iya sa Dios. Tungod kay dunay mga tao nga nagtuman ini nya mao ni ilang gitan-aw gyud tungod lamang kay gituman nila tungod kay kini adlaw nga ipapahulay. Kung sa atong basahon sa Marcos 2:27 nag-ingon unya miingon kanila ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao ug dili ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. Mao na usahay atong gitan-aw mga igsoon ang gitagaan nato ag kabug-aton ang mga butang nga dili importante sa ato ang kinabuhi. So ang atong makita atong gitagaag kabug-aton ang adlaw nga ipapahulay nga unta ang kanang adlaw nga ipagpahulay gibuhat kini sa Dios alang kanato. Dili kita ang gibuhat alang ni ana. Gipasabot kini, no? Gipasabot kini dili kini gikan sa tao ang balaod sa adlaw ipapahulay kun dili sa Dios. Duha ka butang nga atong makita usab dining maong bersikulo. Una atong makita basahon nato Exodo 35 bersikulo 2 unsay giingon diha? Ningon dinhi himuan ninyo ang inyong bulaton sulod sa 6 ka adlaw apan ang ikapito nga adlaw himuan ninyo nga adlaw ipapahulay sa balaang pagpahulay ngadto sa Ginoo. Si bisan kinsa magbuhat ug bisan unsa buluhaton niini kinahanglan patyon. Mao ni gibalik-balik sa Ginoo, gibalik-balik sa Dios nga kining adlaw usa kini ka adlaw nga alang kaniya dili ni alang kanato. Kun atong huna-unaon sa 7 ka adlaw usa ka adlaw ang gipangayo sa Dios. Mao ni makita nato kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay ang Ginoo madaog-daogon pa. 7 unom ang iya usa na lay ato. Pwede ba na dili na pahimo no? Alang kanato di mahimo apan gitagaan tag pabor sa Dios ug nainhi nag-ingon ang Ginoo nga buhaton ang buluhaton sulod sa 6 ka adlaw. O nga ikaduha ni nag-ingon ang Dios nga ikapito ka adlaw balaan kini aron igahin sa Dios pinaagi sa pagsimba kaniya o kini naghatag og kahimayaan sa Ginoo. Sa basahon sa Hebreano nag-ingon sa kapitulo 4 ngadto 9 ug 10 nag-ingon dinhi busa nagpabilin pa diay ang usa ka adlaw nga ipapahulay alang sa mga tao sa Dios. Kay ang nakasulod ngadto sa pahulay niya mipahulay usab sa iyang mga buhat ingon nga ang Dios usab ang iyang mga buhat, no? Ang Dios nagahin og adlaw nga makapahulay ang iyang katawhan. O kinsa katong nakadawat sa maong saad sa Dios mopahulay sama sa gihimo sa Dios sa iyang gibuhat diha sa iya mipahulay usab siya sa kapito ka adlaw human niya mabuhat sulod sa 6 ka adlaw ang tibuok kalibutan, tibuok kabuhatan. Atong makita nga ang nag-una og himo niini maong balaod ang Ginoo. Sa panahon sa kabuhatan 6 ka adlaw iyang gihimo ang tanan. Lakip na kita. Sulod lamang sa 6 ka adlaw ug ang kapito ka adlaw mao gibalaan sa Dios kay mao kini ang adlaw nga igpapahulay.
Usahay makita nato mga igsuon nga makalimot na kita nga kinahanglan gyud nga kita mo pahulay. Kinahanglan gyud kita nga aduna tay usa ka adlaw nga dili lamang sa atong kaugalingon atong igahin kundi ato usab nga igahin sa Dios sa atong pagpasalamat sa iyang kamaayo sa atong kinabuhi. Pagpasalamat sa mga butang nga iyang gihatag kanato. Pagpasalamat sa iyang pagtagbo sa tanan natong panginahanglan. Kining higayon na mga igsoon makahinukto kita, makaingon kita nga anaa gayud ang Dios kanunay nag-uban kanato. Kung dili nato ni buhaton, dili kita mututok nini, makalimot kita o kita magpakinabuhi lamang nga daw walay Dios sa atong kinabuhi. Busa ang ikaduhang punto nga ato makita dinhi mao ang paghalad sa pagsimba. So ang paghalad sa pagsimba sa Exodus 35, 4-5 atong basahon pagbalik nagingon dinhi si Moises misulti sa tibuok katilingban sa katawhan sa Israel kini mao mga butang nga gisugo sa Ginoo gikan kaninyo pagkuha kamo og usa ka halad alang sa Ginoo si bisan kinsa nga manggihatagon og kasing-kasing padad-a sila alang sa Ginoo og halad nga bulawan plata ug bronze muhunong tanin unsay gingon diha gingon dinhi sa bersikulo 5 ningon dinhi nga gikan kaninyo pagkuha kamo og usa ka halad alang sa Ginoo. Unsay sunod ana giingon dinha? Ningon diha si bisan kinsa nga manggihatagon. Si bisan kinsa sa ato pa di ay naagi di manggihatagon. Wala man ningon ang ulang pulong dinhi ingon ang tanan nga manggihatagon apa ningon naman dinhi nga si bisan kinsa nga manggihatagon og kasing-kasing. Padada sila alang sa Ginoo og halad nga bulawan, plata og bronze og uban pa nga gipangayo sa Dios alang sa pagtukod sa iyahang balaan nga tulda. Gisultihan ni Moises ang tanan nga katawhan mahitungod sa paghalad kay mao kini sugo sa Dios nga kinahanglan ang tanan magahalad sa Ginoo. Apan atong makita sa bersikulo 5 nga kini nga sugo wala mo pugos si Moises sa mga katawhan. Wala niya pugsa ang paghatag ang mga katawhan. Ang iyang gipasabot dinhi nga ang katong buot mo hatag. Wala niya enforce no? Wala niya pugsa ang mga katawhan nga maghimo niini. Ang kadto lang nga mohatag ug walay pagpanuko ug walay pagbagulbol. Mao ni ang gihatag kanato sa Dios nga kasing-kasing nga kita mahigugma bisan pa sa atong kaaway. Muhatag kita sa atoang higayon sa atong takna ug paghalad. Matod pa sa Mateo 5:44 ngadto 45 na ingon, apan sultihan ko kamo higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug pagampo alang sa mga naglutos kaninyo aron mahimo kaming mga anak sa inyong amahan nga naa sa langit kay siya nagpasubang sa iyang adlaw ngadto sa mga taong dautan ug sa mga maayo ug nagpadala siya og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Dinhi gipakita nga bisan pa ang mga nagpasipala kanato, ang atong mga kaaway, tungod sa gitudluan magita sa Dios nga kita mahimo manggihatagon, ato usab silang hatagan sa atong mga kapasayloan. Dili lang igo, ato pagayod silang iampo, no? Aron ilang makita gyud nga kamo kita ang matuod nga anak sa Dios. Nga bisan pa si ilang pagpasipala makahatag kamo og paghigugma ug inyo silang iampo ug makahatag kamo higayon kanila nga ilang makita nga adunay Dios sa inyong kinabuhi. Usa kini paghatag, usa kini kapaghatag sa ato ang panahon ngadto sa mga katawhan. Usa kini kapaghatag nato sa Dios nga kita wala mudumot sa mga katawhan nga naglagot kanato. Kabahin kini sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Sa Exodus 36 atong basahon nga bersikulo 3 ngadto sa 7 nag-ingon dinhi. Ug gidawat nila kang Moises ang tanang halad nga kinabubuton ilang kaugalingon nga gidala sa katawan sa Israel alang sa buluhaton sa pagbuhat sa balaang puloy-anan. Ug sila nagpadayon sa paghatag ngadto kanila og mga kinabubutong halad matag buntag. Busa ang tanang tawo nga may katakos nga nagbuhat sa tanang matang sa buluhaton ug balaang puloy-anan miadto. Ang matag usa gikan sa buluhaton nga iyang gibuhat. Sila maingon kang Moises, ang katawhan nagdala og daghan pa kaysa inyong gikinahanglan alang sa pagbuhat sa buluhaton nga gisugo sa Ginoo kanato nga atong buhaton.
Sa bersikulo 6 atong makita dinhi nga si Moises misugo, busa si Moises mingon, mihatag og sugo og ipabalo kini sa tibuok kampo. Walay lalaki o babae nga maghimo pa og dugang nga paghalad alang sa balang puloy-anan. Busa ang katawhan gipugnan sa pagdala og mga halad, kay ang galamiton nga diha kanila igo alang sa pagbuhat sa tanang bulaton og kini labaw pa. So atong makita mga igsoon, kung ikaw adunay kasing-kasing nga manggihatagon ug ikaw nagtan-aw kung unsa ang buluhaton sa Dios, dili gayon nimo ihikaw kung unsay imong ikahatag tungod kay anaa sa imong kasing-kasing ug sa imong unahuna nga ang tanan nga anaa kanato ug anaa kanimo iya sa Dios. Wala kitay sarang nga ika pugong ug atong balibad sa maong pagtawag sa Dios. Nagpakita kini nga ang katawan sa Dios nagpadayon og paghatag ngadto kang Moises alang sa buluhaton sa pagtukod sa balaang tulda. Bisan pa mga batid sa trabaho mibiya sa ilang mga buluhaton, gibiyaan nila ang ilang mga buluhaton aron mutabang sila sa pagtukod sa balaang tulda hangtod nga gipahunong na Moises sa katawhan sa paghatag sa tanan nilang mga halad alang sa buluhaton. So ato sa makita sa ikaduhang Korinto 8:1-2 ningon dinhi. Karon buot kami nga masayod kamo mga igsuon mahitungod sa grasya sa Dios nga gihatag diha sa mga iglesia sa Macedonia. Kay bisan pa sa daghang pagsulay kanila sa kasakit, ang ilang nang hingapin nga kalipay, ang ilang tuman nga kakabos, miawa sinuon ngadto sa hilabihan nga pagkamanggihatagon. Gisulti kini ni Pablo ngadto sa ikaduhang Korinto nga mensahe sa Korinto kay kining iglesia sa Korinto naglisod kini mga igsoon. Dili ni sila sangkap sa mga unsay mga panggamito nila, dili kini sila mga dato nga iglesia kundi usa kini kakabos ng mga iglesia. Gipasabot dinhi ni Pablo nga bisan pa sa daghang pagsulay kanila sa kasakit, mao ni ang gitudlo ang giingon ni Pablo, ang ilang naghingapin nga kalipay, ang ilang tuman nga kakabos, no? Miawas hinuon bisan pa sa tuman lang kakabos, miawas hinuon ngadto sa hilabihan nga pagkamanggihatagon. So unsa may atong makuha dinhi nga lesson o pagtulunan? Bisan unsa ta kakabos mga igsuon, dili rason nga wala tay ikahatag sa Dios. Tungod kay ang gipangayo sa Dios bisan unsa kun unsay naa sa atong kasing-kasing nga atong ikahalad niya pinaagi sa ato ang pagsimba. Mao nang di gyud ta kaingon nga di lang sa karon mo hatag kay wala ko ikahatag. Moingon man Ginoo unsa may naa nimo, ihatag na. Ako na'y bahala sa uban. Di ba? So ingon ani mga igsoon, mo ning gisulti kini sa ikaduhang Korinto nga bisan pa man sa kalisod nga ilang gisagubang hinuon na hitabo, wala na sila moreklamo, wala na sila magbagulbol sa dihang mohalad sila sa Dios, nag-awas ang ilabihan nilang pagkamanggihatagon. Wa ta kay baon sa gipanghatag basta nag-awas ang ilang pagkamanggihatagon. Ang paghalad diha sa pagsimba, wala gyud sila magbagulbol. Apan malipayon sila nga mihatag, no? Unsa may giingon ni David? Doon wala na ko masulat din ang bersikulo, paningon si David dinhi nga sa dihang iyang paliton unta ang yuta nga iyang tukuran sa mong templo o doon na siya tukuron nga usa ka nga lugar. Ningon si David nga dili unta pabayran sa tag-iya. Apan unsay giingon ni David? I will not give to God that cost me nothing. So dili siya muhatag sa Dios, nasayod kita unsa kadato adunahan si David. Apan dili siya mo dawat og mga butang nga dili niya gahinan alang sa Dios. Bisat pag unsa kini kabililon, unsa kini kamahal, apan alang ni David mas labaw pagyud nga mahal ang atong buhi nga Dios. Makita dinhi nga sumbanan sa usa ka Kristohanon paghatag diin ang katawhan sa iglesia sa Macedonia nga bisan pa sila kabos. Ang ilang gisagubang nga kalisdanan wala mahimong babag nga sila manghimong manggihatagon. Sa bisan unsa alang sa Dios ug naglakip kini sa sakripisyo sa paghatag balik ngadto sa Dios. Unsa ang anaa kanato ato kanang gibalik ngadto sa Dios tungod kay siya ang tag-iya. Tungod kay ang tanan nga anaa kanato iya sa Dios. So kung atong tan-awon mao ni ang atong ikaduha nga punto, ang paghalad sa pagsimba. Nya atong timan-an mga igsoon nga ang pagka manggihatagon wala kini mag-agad
o wala kini gidiktahan sa ato ang abilidad sa paghatag. No, klaro kayo? Wala kini mag-agad o gidiktahan sa atong abilidad sa paghatag, apan kini pinaagi sa atong kaandam sa paghatag. Magunsa man nagnaikahatag, apan imong ihikaw ngadto sa Dios. Nakalimot ka nga siyang tag-iya. So ang ikatulong nga pagtulunan nga atong mabasa din mahitungod sa pagsimba mao ang adunay buluhaton sa pagsimba. Una, gitawag kita sa pagsimba, ikaduha ang atong paghalad sa pagsimba, o kini ang ikatulo, aduna kitay buluhaton sa pagsimba. Hinumdumi nga ang imong talento o ang atong talento gasa sa Dios kanato. Ug unsa may atong buhaton nga ang maong gasa imong magamit o atong magamit alang sa kahimayaan sa iyang ngalan. So sa ato pa di ay ang tanan nga naa nato ang mga talento, ang ato ang mga skills o atong mga abilidad, gihatag kini sa Dios. Ug unsaon man nato nga kining tanan nga gihatag sa Dios, mabalik nato kaniya. No? Exodus 35:10 nag-ingon, kinahanglan nga muanhi ang tanang tawo nga may katakos diha kaninyo ug buhaton ang tanan nga gisugo sa Dios. Mao ni ang pagtawag ni Moises nga ang tanang mga tawo adunay katakos muanhi haron buhaton unsa man ang gisugo sa Ginoo. Dinhi atong makita ang mga batid ug mga haniti nga matrabahante misanong sa pagtawag sa buluhaton, paghimo sa gisugo sa Dios nga mao paghimo sa balaang tulda. Wala kay makita dinhi nga nagdumili sa diyang mitawag na si Moises sa pagtukod sa maong balaan nga tulda. Ang tanan nga mga katawhan sa Israel misanong alang nining maong buluhaton. Dinhi atong makita nga ang mga batid, mga haniti nga trabahante misanong gayod ug wala magdaduha sa maong pagtawag sa maong buluhaton nga mao kini ang sugo sa Dios, no? Atong basa pagbalik ang Exodo 35:30 ngadto 35. Nag-ingon dinhi, unya si Moises mingon sa katawan sa Israel, tan-awa. Mao ni si Moises nagsulti ngadto sa katawan sa Israel, tan-awa pinaagi sa ngalan ang Ginoo nagtawag kang Bezalel nga anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay ni Yehuda. Sa 31 ningon dinhi, og siya gipuno niya sa espiritu sa Dios, sa katakos, sa kaalam, sa kahibalo ug kahanas sa pagpamuhat sa bisan unsa. So atong tan-awon mga igsoon, dinhi atong makita nga gitawag sa Dios ang mga hanas o mga haniti sa mga buluhaton, pero kung atong makita dinhi kinsa man ang gigikanan sa ilang katakos, unsay gihimo sa Dios sa mga tao nga gipatawag ni Moises aron mutabang sa pagtrabaho. Unsay giingon sa 31, og siya kini ang gipasabot si Bezalel katong mga haniti sa trabaho. Gipuno niya ang gipasabot niya na mao ang Dios. Gipuno niya sa espiritu sa Dios. Unsay gihatag sa Dios kanila? Gihatagan sila sa katakos, gihatagan sila sa kaalam, gihatagan sila kahibalo ug kahanas sa pagpamuhat sa bisan unsa. Sa ato pa kayo atong tan-awon mga igsuon nga kini mga tawhana wala gyud alamag. Wala sila'y kaalam, wala sila'y kahibalo tungod kay ang kining tanan gikan sa Dios. Dinhi sa pagtawag kanila, diha pa sila gipuno sa espiritu sa Dios aron sila mutabang sa mga bulaton ug atong sang makita nga gihatagan sila sa Dios ug katakos ug kaalam. Nga ilang magamit aron sa pagtukod sa tulda nga balaan. Gihatagan sila kahibalo ug kahanas sa pagpamuhat sa bisan unsa nga ilang buhaton. Ipadayon na to sa bersikulo 32, ningon din sa paghimo og mga manindot nga dibuho. Mao ni gihatag kanila nga kahibalo sa Dios. Sa pagbuhat nini pinaagi sa bulawan, sa plata ug sa bronze. Sa pagsapsap sa mga bato nga ipatapot ug sa pagkulit sa kahoy, sa pagbuhat sa tanang matang nga pagpahimo. Og siya nagdasig kang Bezalel sa pagtudlo. Og siya, si Bezalel, og si Oholiab nga anak ni Ahisamak sa banay ni Dan. Sila, ang gingon din sila si Oholiab og si Bezalel, gipuno niya ang Dios sa katakos sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat nga himuon sa tigkulit o tigdibuho o tigburda sa asol ug tapol nga lutong pula nga dilana og sa lino nga pinong pagkalubid o sa tighabol
o sa tanang matang sa tigbuhat ug batid nga dibuho. Atong makita ni ang ilang gihimo, ang katakos nga ilahang gigamit sa pagbuhat niini gikan sa Dios. Mao ni pagmatuod mga igsoon nga dili nato maangkon kung unsa man ang anaa nato karon. Kung unsa man kita kahanas, kung unsa man kita kahaniti, kung unsa man kita kamaayo sa pagbuhat sa mga buluhaton, kung unsa man ang anaa kanato nga ang kaning tanan gihatag kini sa Dios. Wala kitay mahimo mga igsoon kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Kining tanan nga niya karon kanato, dili ni tungod sa ato ang katakos, dili ni tungod sa atong pagpaningkamot ug pagpaninguha. Kining tanan gihimo kini sa Dios ug gikan kini sa Dios ug alang kini sa Dios. Mao nay angay natong pasalamatan mga igsuon nga walay kabug-aton nga gihatag kanato ang Dios sa paghimo iniining tanan tungod kay wala kitay katakos sa pagbuhat niini. Mao nang gihimo kini sa Dios. Si Basalel nga anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay sa Huda gisgutan dinhi nga Basalel gikan sa banay sa Huda ug dili si Moises ang nagpili kanila kun dili ang Ginoo. Gitawag lamang sila ni Moises apan ang nagsiugdan nini ang magpatawag nini ang Ginoo. So dunay pangutana, si Basalel aduna bay alamag sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot? Wala. Ngano man tungod kay wala siya gitawag sa Dios, tungod kay wala siya tawaga sa Dios nga hanas na nga mohimo nini. Wala sila pilia sa Dios tungod kay sila sangkap na daan. Wala sila tawaga sa Dios nga aduna na sila kahibalo sa pagbuhat nini kundili. Matod pa sa bersikulo sa Exodus 35, 31, 33, og siya gipuno niya. Og si Basalel gipuno sa Dios, sa Espiritu sa Dios, sa katakos, sa kaalam, kay balo, kahanas, pagpamuhat sa bisan unsa. Dinhi lamang nga bersikulo mga igsoon atong mapamatud-an nga wala gid kitay atoa. No? Si Basalel og sa paghimo og mga manindot nga dibuho sa pagbuhat niini pinagi sa bulawan sa plata o bronze, sa pagsapsap sa mga bato nga ipatapot og sa pagkulit sa kahoy sa pagbuhat sa tanang matang sa pagpanghimo. Kung atong tutukan dinhi nang dapita sa maong mga bersikulo, kining mga tauhan na mao ni ang mga tao, mga Israelitas nga bagulbulan sa diyang gipalingkawa sila didto sa Ehipto. Mao ni ang mga katawhan nga namasinupakon sa Dios ug mao kining mga katawhan nga gipanalanginan usab sa Dios. Dinhi gayuna mga igsuon nakita na nila nga wala gayud sila kahimuan kun wala dili mag-uban kanila ang Dios. Si Basalel ug si Ahisamak sa banay ni Dan aduna bahi kay sinatian sa pagtudlo sa uban sa matang sa buhat, wala. Ngano man tungod kay wala sila kahibalo niini. Silang nagtudlo sa uban ng mga tao sa paghimo sa mga butang nga ipabuhat sa Dios. Diin man sila og kaalam gikan sa Dios. Unya sa bersikulo 34 sa Exodus 35 nag-ingon dinhi, og siya nagdasig kang Basalel sa pagtudlo, no? Og siya nagdasig kang Basalel sa pagtudlo. Siya og si Oholiab nga anak ni Ahisamak sa banay niyan. Kinsa maning siya? Mao ni ang Dios nga nagdasig kang Basalel sa pagtudlo sa mga buluhaton. Diin man sila kaalam gikan gihapon sa Dios. Og sila gipuno niya sa katakos sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat nga pagahimuon sa tigkulit ug tidibuho, tigborda sa asol ug tapon nga lutong pula nga dilana og lino sa pinong pagkalubid o sa tighabol, kining tighabi, no? Sa tanang matang sa tigbuhat o batid nga tigdibuho. Sila gidasig sa Dios. Sila gitudluan sa Dios. Sila gisangkap sa Dios. Ingon man usab kita mga igsuon kung kita maghinalig sa Dios sa tanan natong mga plano ato kanang isurrender sa Ginoo, isang-ata na sa Ginoo kay ang iya ra gyud ang kabubuton ug ang iyang plano mao ra gyud matuman sa atong kinabuhi. Kung mag-unata sa Dios mga igsuon, sigurado gayud nga pakyas kita sa ato ang mga gipangandoy sa atong kinabuhi. Kita sama usab ni Moises sa sinugdanan nga ang iyang kaugalingon nga kapasidad ang iyang gitan-aw, di ba? Kuno na tay bulhaton ingon Brad adto dito kuyogi dito ikay mo share sa gospel. Time pa Brad. Dagag rason.
Ug pangutanon ka, ikaw sis, okay ra ka mo sangyaw dito sa ato ang bagong Bible study? Okay, Brad. Sila mo'y padua. Okay siya, pero di siya moadto, no? Siguro na lang siya i-recommend. Sama gayud kita ni Moises mga igsuon nga ang gitanaw ang kauglingon ng kapasidad. Kay ug atong tan-awon bisag unsa pa nato ka maayo, unsa nato ka bright, unsa nato ka haniti, unsa nato ka sangkap, unsa ta kapuno sa kaalam sa atong pagtuon, kanang tanan wala kana sa Dios. Wala kanay kapuslanan tungod kung kita magsalig niini na wala na ang atong pagsalig sa mismong naghatag niining mga butanga di kanato. So atong makita dinhi nga wala magtawag ang Dios sa mga tao nga puno sa kaalam ug kahibalo, kundi ang mga tao nga andam musanong sa pagtawag sa Dios bisan pa wala sila niining tanan. So mao gini atong basihan mga igsuon nga dinhi atong makita nga wala gyud magtawag ang Dios sa mga tao nga puno sa kaalam ug kahibalo aron pagbuhat siyang buluhaton, kundi ang mga tao nga andam musanong sa pagtawag sa Dios. Dili nato angay ikabalaka kung unsay atong buhaton, dili nato ikaguol kung unsay atong kinahanglan, tungod kay kung ikaw tawgon sa Dios, sangkapon ka sa tanan nimong panginahanglan sa buluhaton nga iyang ipabuhat kanimo. Bisan wala pa ka niining tanan, kini gipasabot ining tanan, wala ka ning tanang kahibalo. Ang Dios muhatag ug musangkap alang sa iyang buluhaton. Exodus 36, 34 ngadto 38 nagingon dinhi, gisapawan nila og bulawan ang mga tabla ug gibuhat ang mga argulya. Dinigikan sa bulawan aron balhugan sa mga babag ug gisapawan usab og bulawan ang mga babag. Ang tabil gihimo nila gikan sa asul ug tapol sa lutong pula nga dilana ug sa lino nga pinong pagkalubid. Uban ang mga kirubin nga maayong pagkabuhat gibuhat niya kini. Og gibuhatan nila kini og upat ka haligi gikan sa kahoy nga akasya ug gisapawan nila kini og bulawan. Ang mga kawit nini bulawan ug naghimo sila alang niini og upat ka tunganan nga plata. 37 nagingon, sila nagbuhat og usab usa ka tabil alang sa pultahan sa tulda gikan sa asul ug tapol ug lutong pula nga dilana ug sa lino nga pinong pagkalubid nga binurdahan ug ang 5 ka haligi niini uban ang mga kawit niini ug gisapawan nila og bulawan ang mga tumoy niini ug ang mga bangan niini bulawan apan ang 5 ka tungtunganan niini bronze. Unsa man ni gipasabot nining gikan sa bersikulo 34 sa Exodus 36, mao na ni ang pagkakumpleto, mao na ni ang pagkahuman sa ilang gihimo nga mao ang tulda nga balaan. O gimong makita dinhi ang gipanghinganlan dinhi nga himan nga gihimo nini nga gitiwas ug gikumpleto sa maong tulda nga balaan, mao ni ang mga butang nga gidala sa mga katawhan nga gihatag ngadto sa mga katawhan nga sa pag-ingon ni Moises, igo na, insakto na tungod kay sobra na ang inyong gihatag alang sa atong buluhaton. Unsa may ato ang makuha dinhi nga pagtulon-an? Moabot gani ang panahon mga igsuon ug bagi sigud kitag buluhaton sa Dios. Ang tanan nga atong kinahanglanon ana-ana kanato. Gihatag na sa Dios kanato ang mga butang nga atong kinahanglanon sa buluhaton nga iyang gustong ipabuhat. Ang ato na lang buhaton kung imo ba kining ipagamit, kung imo ba kining ihatag alang sa buluhaton sa Dios. Kaya atong makita dinhi ug atong masuta og tataw og klaro kayo nga kining tanan ng mga gamit nga ilang gigamit sa paghimo sa tulda nga balaan gikan lamang usab sa mga katawhan nga gipili sa Dios. So sa ato pa wala na sila mangita kundi indapita kundi ang mga butang nga anaa kanila mao ang gigamit sa Dios alang sa katumanan sa iyang katuyuan sa pagkumpleto sa pagbuhat sa tulda nga balaan. Busa dili kita makaingon mga igsuon nga wala kita niining mga butanga. Tungod kay dili mangayo kanato ang Dios kun dili niya kita hatagan sa maong butang. Mao ni atong timan-an. Dili mangayo ang Dios nining butanga kun dili niya kita una nga hatagan.
Igo lamang kita naghatag og kabahin sa panalangin nga gihatag kanato sa Dios. Igo lamang kita nakigbahin sa panalangin nga gibubo sa Dios sa atong kinabuhi. Busa dili kita kaingon nga wala tay ikahatag sa Dios. Kay bisan pagani ang atong panahon dawaton kana sa Dios nga igahin alang kaniya. Dili financial tanan ang gipangayo sa Dios mga igsoon. Bisan siya man gani ang gahatag sa bahandi. Apan ang tanan nga ang mga butang nga pangayoon sa Dios ana-anak kanato. Mao na ang importante nga atong tan-awon mga igsoon nga angay ba nato kining ihatag og dili. Wala kita diktahi sa atong pagabuhaton. Ang importante mga igsoon nga ang imong kasing-kasing nga ikaw tinud-anay gayud nga mohalad sa Dios sa usa ka butang ay ang gikinahanglan alang sa iyahang buluhaton. Dunay sacrificial giving ang nahitabo dinhi sa maong sugilanon. Usahay moingon ta nga dili lisod kay ako ni hatag wala ko ipalit bugas. Di sana ko ihatag Lord kay nakoy bayranan. Numdumi mga igsoon nga dili na pangayoon sa Ginoo nga wa siya ipuli. Gipangayo kana sa Dios. Wala na kinahanglan sa Dios, gisulayan ka sa Dios kung unsa gyud ka kamatinud-anon nga bisan ug unsa ang naa kanimo sama sa biyuda nga ang katapusan niyang sintabo iyang gihulog gihatag ngadto sa Dios nga mao na lang kato ang katapusan sa ilang kinabuhi, wala na sila mahimo, wala na sila kanon sa iyang apo niya nang adlaw. Ingon ni ana ang Dios magpanglihok sa atong kinabuhi. Iya pagani katong gihimong ehemplo nga kinsa man ang mas labaw nga gidawat sa Dios o gipanalanginan sa Dios nga gidawat sa Dios nga halad. Ang katong pila usara ka sentimo mo gihatag sa Dios tungod kay kini gihatag niya sa tibuok niyang kasing-kasing. Dili sama sa mga parisiyo nga daghan kayong mga sinsiyo nga ito ihalag sa ilang ibutang sa ilang halaran nga magsigtingog daghan kayo tuyoon ganila og pasinsiyo aron daghan sila gihug dito maglinya pa sila kay dili sila makadali aron may bawaan nga naghatag sila apan ang byuda hilom kayo nga mihug ngadto sa iyang katapusan sintabo sa iyahang kinabuhi. Ingon ni ana ang gipangita sa Dios, ingon ni ana ang gitan-aw sa Dios sa atoang kasing-kasing. Ingon ni ana ang gitan-aw sa Dios kung unsaon nato pagahin og panahon sa atong pagsimba kaniya. Tungod kay kita gitawag niya sa pagsimba, kita kinahanglan nga mohalad sa atong pagsimba o kita kinahanglan nga aduna tay buhaton sa atong pagsimba ngadto sa Dios. Kung atong tanaw mga igsoon dili kita angay mabalaka. Tungod kay alang sa atong kasayuran, ang Dios ang pinakamaayo nga mohatag. Ngano man siya ang naghatag sa atong kinabuhi. Siya ang naghatag sa atong panginahanglan. Siya ang naghatag sa atong kaluwasan pinaagi sa paghatag sa iyang bugtong anak nga si Jesus, pinaagi sa kamatayon dito sa krus o pinakabililhon sa Dios, iyang gihatag diri kanato si Ginoong Jesus. Dili ta kaingon mga igsuon nga dili manggiyatagon ang Dios. Kay ang tanan nga naa kanato gikan kaniya bisan pa ang atong kinabuhi. Hinumdumi nga kung ang Dios ang magsugod sa maong buluhaton, iya gayud kining tapuson. Ang gipangayo sa Dios mao lamang ang atong panahon alang sa pagsimba kaniya. Wala mangayo ang Dios og imposible nga ikahatag sa tao tungod kay nasayod siya sa tanan natong kahimtang. Ang tanan nakita niya ug walay malilong sa Dios. Busa atong tan-awon mga igsoon nga mahinungdanon gayud nga musanong kita diha sa pagtawag sa pagsimba ug atong usab buhaton kung unsa may naa kanato nga atong ikahalad sa Dios, atong ihalad sa pagsimba. O kung unsa man ang hisugo sa Dios nga giandam nga bulhaton alang kanato, ato kanang buhaton o ato nang buhaton pinaagi sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Mao ni nahitabo nga natapos ang ilahang gibuhat ni Moises sa tulda nga balaan tungod sa kay nagkahiusa ang mga daghang klase sa mga katawhan ug ilang gihiusa ang ilang panahon, ang ilang oras, ang ilahang mga butang ug unsay sangkap nila nga ilang gihimo, gitabang ug gihatag ngadto sa Dios. Apan ang pinakaimportante nga gipangayo sa Dios, ikaw, kamo, kita. Magampo ta. Amahan mo langit nun, salamat Ginoo sa mensahe ng imong gihatag ning kapunon. Inaot pa o Dios nga amo gayong mahinuktukan sa among kinabuhi.
Nga dili lamang sa material nga butang Ginoo nga mo ikahatag kanimo katungod kay imong nakita kun unsa man ang tagsa-tagsa namo kahimtang. Ang amo lamang gipangayo Ginoo nga kami makasanong sa imong pagtawag diha sa pagsimba Ginoo Dios. Ug tugot ti Amahan nga bisan pa man ang among kinabuhi mo among ihalad nga buhin sakripisyo alang kanimo Ginoo tungod kay ikaw man ang tag-iya sa tanan. Ug salamat nga ikaw sa kanunay nagagabay ka namo sa mga buluhaton nga mo pagabuhaton diha sa pagsimba sa imong balaan nga ngalan. Lord, ining hapunon Ginoo God, nagampo ako Ginoo nga ang pagtulunan nga mong makutlo nining maong mensahe nga imong gihatag sa imong mga katauhan magpabilin kini sa among kasing-kasing ug tuguti Amahan nga amo gayong timan-an, amo gayong hinumduman nga ikaw ang tag-iya sa tanan. Salamat ing tanan Ginoo kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.